and Drama presents Handu Manan So Sa Kaawit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Nicole. Recorded by X Thunder Gaming. Hapit naman di alas 8. Ay, kuyog malate ko ini da. Ay, kaya sige na ko nakamata, uy. Oh, sa mukha sa din nagsigig busina na ako, eh. Nicole! Nicole, sakay na lang dire. Uy, si Renante man ni. Ah, ayaw lang nan, uy! Sige na oy, yan lang tayo kogod. Unsa man ka oy? Mura man ka di silingan. Dali na. Ah, sige na lang, good! Haya-haya, good nimo, day. Naong kay service nga car. Saba, uy. Service karon. Amo tong silingan, uy. Iya ko naagian nga naglakaw mo, iya kong gipasakay. Aw, unsa biti ay. Pagminyo na lagi, aron ay tighatod nimo. Kisa ba yung kuminyuan? Nga, wa man gani ko'y uyab. Salamat, Nan, ha? Pero mi nalagyo kung makasakay ning imong auto, oy. Masaon man nga, mataymingan man sad nga paglakaw nimo inigagi na ako. Mao lagi. Ah, Col, asa day ka? Inig-out nimo. Mo pauli na sa amo. Ah, di day ka musuroy? Kauban si mga friends? Na, wa na ko'y time, ana, Nan, uy. Og dili sa ko ganahan anang laag, good. Inig out ako sa trabaho, pauli na dayon ko sa bahay. Mao gini akong gipangita nga mamahimo na kong asawa. Ha? Bitaw eh, joke ra. Ay, hatagi day ko sa imong number be. Basig naon niya ko'y importanteng tuyo nimo. Oh, sure. Hi, Nicole. Kinsa ni, uy? Ah, grabe ha. Wag ka makaila sa kutingog. Renante? Ikaw ni? Ako'y town. Nanawag lagi ka. Ah, kuan, nako'y tuyo nimo. Unsa man na? Ugma pa, Sabado man. Ya, wa man kay duty. Ako yung unta ko nimo. Asa man? Sa Mandawi ra gud. Birthday sa akong igagaw. Nya, lahi kay nga moadto ko eh. Nga wa ko'y kauban. Kuyugi ko bi. Maikog man sa tamo balibad ni mo, uy. Kaya nagsigir ba kong sakay sa imong auto? Sige, sige, kuyogan ti ka. Okay, salamat, Col. Happy birthday, Gaw! Salamat, Gaw. Happy birthday! Thank you. Ay, Gaw, ila-ila day mo, Gaw. Akong pangasaunon si Nicole. Oh, Renante. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw ba? Graon kay ka. Ngano yung mo matong giingnan nimo agaw nga pangasaunon ko nimo? Sige lang, good. Wa bitaw na sila may bawo nga di ta uyab. Grabe nimo, uy. Tanawa ng mga bisita sa akong mga igagaw. Tanawa. Di ba? Naanay mga uyab. Oh. Ah, mao ding imo kong gikuyog aron ingnon nga naa kay uyab, no? Oo. Ay, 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 Da, ay, da. Musi. Ay. Ah, sige na. Imna na ng imong tagay kay mamauli na ta. Nalipong naman ko eh. Gamay ra nagtatakong giinom. Kung saan nga, di man kong katig kuyog-kuyog sa imong mga friends, manglaag mo, inom-inom sa gawas, no, tanawa, oh. Gamay ra kay imong nainom, lipong na ka. Mao lagi. Ah, sige, sige, piyong-piyong lang diha. Kay ako lang kapukawon kung moabot na ta sa inyo. Hmm? Labaras akong uwi. O kasakit sa akong lawas. Ah. Oh. Unsa ni? Nganong ako'y sinina? Unsa man ning lugar? Oh, si Renante kining ako tupad. Ah, Hoy! Hoy, Renante, bangon! Okay, Bangon! Ay! Unsa man ning gidadaan nimo nako, ha? Di man lagi ni among bay! Giduka na kong gabi samtang mamauli takol. Maong niyapit na lang ko dinis motel. O gano'n mo ko'y sinina, ha? Oh. Imo kong gipahimuslan, no? Oh, sorry kay kula. Unsaon nga natintal ko nga nagtanaw nimo gabi. Animal ka! Animal ka! Hayop ka! Nicole! Baboy ka! Hala, Ginoo ko nimo intaw ni Nicole, uy. Mao ni nahitabo nimo. Oday, salbahis kay siya. O niya, unsa may plano niya nimo? Wa pa ko mahibaho, day. Ngano ni Aka? Unsay tuyo nimo? Nicole, gusto lang kong mga pasaylo sa akong gibuhat nimo. Og mabalik ba ang akong kaputli? Sa pagpangayo nimo pasaylo? Mahal ka, Nicole. Renante, Niadtong panahon nga magsigi ka og sakay-sakay sa akong sakyanan. May espesyal na kong feelings diyan nimo. Ug nisamot ang gibati na kong gugma nimo sa dihang may nahitabo na atong duha. Renante. Usbon ko. Pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. Ug hatagi ko gigayon nga akong ipa-feel nimo ang tinuod na kong gugma. Renante. Basig tinuod gitingali ng iyang feelings nimo day. Ako pa nimo no. Pasayloan na lang nas Renante. Og dawata ang iyang gugma. Ayaw pagdumot uy, kay bugat kaayo nas dughan. Day. Hangtod ba karon di pa gyapon ka makapasaylo na ako? Pasayloan na lang gud ko. O sige. Pasayloon di kasi mong gibuhat. Salamat, Nicole. O mahimo na bang dawaton nga akong gugma? Ha? Gipasaylo ti kasi imong gibuhat nako, Renante. Sa imong pagbaboy nako. Pero dili ko pa mahimong dawaton ang imong gugma. Oh, Nicole. Kaluot akong kinawaan. Nicole? Oh. Mabdos ka? Ma, Taod-taod ako nakabantay nimo da. Naluya kaayo ka. O karon, nagsuka-suka ka. Dili ko mahimong masayop. Mabdos gyud ka. Kinsay amana ng imong gimabdos, ha? si Renante, ma. Si Renante nga atong silingan. O, ma. Kinahanglan nga ipatawag ng tawhana. Ayaw, ma. Pasagdi, pasagdi ko gaway manubag inig ako gibaptos. Nicole! Unsay tuyo nimo? Nagkita aming mama nimo. Ug naibaw ko nga mabdos ka. Ah, Nicole. Ipaubos na lang gud na imong garbo. Ang kuno nako nakasaha ko nimo. Kay gipahimuslan ako imong pagkababay bisag wa tay relasyon. Pero nagbasol na ko sa akong gibuhat. Ug di ako. Andam ko manubag. Mga asawa ko nimo. Di ko gusto nga ipakatao nimo ang atong anak nga way ilhong amahan. Maong please dawata ko. Sige. Musugot ko sa imong gusto. Magpakasal ko nimo. Basta kay isaad lang yun ako nga dili ko nimo binuangan. O Nicole, ako nag-isaad nimo. Nga mahimo kong buot ang bana ug amahan sa atong anak. Tungod sa akong sitwasyon nga namabdos ko, og nabalaka nga way ilong amahan ang akong anak. Nagpakasal ko ni Renante. Sa pagkakaron, tulo na ang among anak. Wa sa gumagmahay kay pinangga man ko niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan, kaagi ni Nicole, nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit, nga iyang gipangayo awit nga nakunahan, Destiny. Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalandlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.